kami nga nagkauban ni Congressman Bambi Imano, wala gid kana napuhas tungod kay akong nakita ang iyang kakugi nga mangita og pamaagi nga makatunol sa atong mga kaigsuunan nga mga kabus. Akong nakit-an ang iyang kasing-kasing nga palabihon gayod ang atong mga igsuon nga nanginahanglan, dili hipokrito, dili matapobre. Usa-asa man day ta paingon dito kita sa tawo nga kugihan. Deputy Speaker na karon nagpasabot dugang nga daghang mga proyekto dako og pundo. Usa kanunay ang inyong mga kinahanglan iya ang gitubag na ningkamot taman sa iyang mahimo mao man gani nga wala na ninyo kay wala na kay panahon mamisita kung manisita po ka kay parang maminyo po ka. Luoy kayo ako na lang iampo nga makakitag kapika sa kinabuhi tungod sa pagserbisyo kanato Congressman Bambi Imano. Daghan kay salamat ug kaninyo katawhan